Tara na, love. Come on. Mag-date man ka ta. Ako ilan mo? Ang kanang wala makakagka-date karong 14. Enemy spotted. NANI?! Tara na, love. Kanang nakay ka date karong Valentine's Day. Wala. Wala ka nang pwede ko. Hindi maglagay. Sa balay rami. Sige, sige. Tara na, love. Come on. Mag-date man ka ta. Ako ilan mo? Ang kanang wala makakagka-date karong 14. Ako ilan mo? Kisa mo ka? Kanang pwede na lang ako. Uy. Ano? Isam na yun. Kakailan mo? Ako iya bo. Katawa. Sige na lang, good. Enemy spotted. Gandam. Gana na kay Valentina no. Count. NANI?! お前はもう死ん Tara na, love. Kanang mag-date man ka ta. Saban. Mukha mo. Saban. Kanang wala kay ka-date karong Valentine's Day. Wala. Kanang pwede ako. Dito bro, parang ka to ganyan bro. Tumabay ganyan do. Tingala ko ba? Dahil kasi Okay na. Okay na, i-post na mo. Thank you. kada Hello. it's a prank. Excited unta siya. Kaingon na ba siya? Ahula na ba? Ang sa tingin din. Ahula na ba? Ang sa tingin. Excited mag-usat siya. God, takaw na. Takaw na. Kaya sa moto. Ambing yawin di. Salamat kayo. Okay ra. Post. Sige, salamat. Kurag kong vlog. Ayun, gusto mo tanaw. Lugon ka no. Labante ka tingin. Una beto iya halangga. Thank you. Ano mo to? Ito. Boss, it's a prank. Prank na to, boss. It's a prank. Kaya paniod to. Kaya paniod to. Salamat. Thank you. Lahat. Ya. Vlog. Lamo dito yan. Saan ka na? Pero kung vlog. YouTube channel. Subscribe.